Hello mga ka-idol, for today's video, grabing bisihan na sad namo diring dapita karon mga ka-idol kay nagluto mi og lechon baboy karon mga ka-idol tungod kay bunyag karong adlaw mga ka-idol sa ako ang anak sa ako ang pamangkin mga ka-idol. Hinungdan nga nagluto mi karon og lechon baboy mga ka-idol. Og mao to mga ka-idol, pag human sa 3 ka oras, naluto na gyud ang lechon mga ka-idol diring dapita, na brown na gyud siya mga ka-idol, lami na kayong kaunon ang panit ani mga ka-idol. Grabe ni siya ka crispy mga ka-idol, oh, medyo dako-dako ni siya nga lechon baboy karon mga ka-idol ang giluto diri namo. So kani nga baboy di mga ka-idol is binuhi ra po ni sa akong pamangkin mga ka-idol kay gitagana gyud ni mga ka-idol para sa bunyag sa ilang anak mga ka-idol karong adlaw. Og by the way di mga ka-idol no, di aday ko karon sa balay sa ako ang maguwang mga ka-idol, adiri sa Barangay Bayungan, San Miguel, Bohol. Hinungdan nga ni ako karon kauban sa kong papa kay nitambong mi sa bunyag sa ako ang anak sa akong pag-umangkon mga ka-idol. So mao din na ang baby mga ka-idol no, ang bunyagan karong adlaw mga ka-idol. So kanang nagkugos sa bata mga ka-idol mo na ang inahan, and then kanang bit sa cake mga ka-idol mao na nga ako ang pag-umangkon mga ka-idol. So mao na ilang baby mga ka-idol nga luoy kayo, cute purya buyag. Babae day na ilang anak mga ka-idol. And then first baby pasad na nila mga ka-idol. So mao to mga ka-idol, so walay paglangalangan nangaon na dayon mi diring dapita karon mga ka-idol. Amuan na gisalo-saloan ang mga sudan nga among gipreparar diri karon mga ka-idol. So by the way day mga ka-idol no, so karon pag ko nakabalik diring dapita mga ka-idol diri sa Barangay Bayungan, San Miguel, Bohol. So kanilaging layo kay ta mga ka-idol kay amo albual Cebu mga ka-idol. So labi na nga wala tay kwarta, dili gyud ta basta-basta nga makatabok diring dapita mga ka-idol kay kinilaging layo kay mga ka-idol no, kining tabukonon og laod. So dili gyud ta basta-basta maka bakasyon mga ka-idol. Og pasalamat ta og dako sa Ginoo mga ka-idol kay aduna tay grasya nga nadawat mga ka-idol no, hinungdan nga nakabisita gyud ta diring dapita karon mga ka-idol. Last ko nakaari mga ka-idol kung wala ko masayop no, mga tuig 2022 or 2021. So mao to mga ka-idol pag human og bagyong Odette mga ka-idol nakabakasyon ko diring dapita. So karon pag ko nakausab mga ka-idol. Okay, so that's all for today mga ka-idol. Thank you so much for watching and see you again next time. Bye bye.